Good morning mga brothers! Kini ang inyong brother, Robby, ang inyong recovery coach karong adlaw para sa karon nga sesyon. Timani permi, pag naidroga, huwag magpagaga dahil ang buhay natin ay mahalaga at ito ay totoong talaga. Sa dili pa magsugod, ang online recovery session magampo sa kita. Pagampo sa kalinaw. Labawng makagagahom, hatagi ako og lawom nga kalinaw ug kahapsay sa hunahuna sa pagdawat sa mga butang nga dili nako mausab ug kaisog sa pag-usab sa mahimo kong mausab ug ang kaalam sa pag-ila sa kalainan sa duha. Amen. Mayong hapon sa tanan. Naanapod kita sa atong relapse prevention. By the way, I'm still here, Robby, ang na-assign para mohatag sa next nato nga presentation. Ang atong topic karon is all about relapse justification 1, which is under sa session 16. Of course, sa every nato nga mga activities na agid tay ginatawag nga goals. First goal para sa atong activity is help clients understand what relapse justification is. So dapat masabtan sa atong mga pasyente o sa atong mga kliyente kung unsa gining relapse justification. Kaduha, help clients identify the justifications to which they are susceptible. So atong tagaan og higayon ang atong mga kliyente maka-identify kung unsa na mga justification nga makita nato nga delikado sila o matawag nato nga vulnerable. Kaya ingon pa nato ang pagiging addict perminti gid na siya or matawag nato nga matintal kay tungod sa atong utok nga grabe nakadis-adis. Ikatulo, help clients formulate plans to counter relapse justification. Dapat ang atong mga kliyente na agad siya mga plano para in case nga matikihon na sila og relapse justification, naa siya pang-counter. So una is atong subtone about ning butanga. Understanding the dangers posed by relapse justifications. Relapse justifications narrow the distance between abstinence and relapse so that it is easier for people in recovery to go back to using. A relapse justification can seem harmless. So, ingon pa nato dire, kani mga tao nga nagplano na nga di nagid mo balik og suyop, ang mahitabo sa relapse justification is iyang i-reconnect ang tao from being abstinence to relapse. Diba? Review ta sa relapse, kasi pasabot sa relapse. Ang relapse, monitoring time na nangbalik ang iyang mga negative na mga behaviors o ginatawag na ito ng mga addictive behaviors plus migamit o balik. Kaduha. So, mo ni sa example ang naanato background. A client's addicted brain may be telling him it's okay to hang out at a club where he used to use. The client is not intending to use when he goes out, but he makes relapse much more likely by giving himself permission to go to the club. Now, kung aton isang subtone nga statement, mga brothers, nag-ingon diri nga, example, ako si Robby, wa naging ko'y plano mo, suyop. Ang ako lang is muadto lang ko club, kay gusto po ko mag-enjoy. Diba? It's very clear nga wa kay plano. However, ang imong utok nga addict na siya ang nagbutang nimo para ikaw mabutang sa risgo. Higayon. Tanawa, di ba? Ang addictive brain may be telling him, "Oh, kadto lang dito, Robby, kay okay ra ang tanan. Mo party ra bitaw ka." Remember, di ba, during our ang ginatawag na to nga drugging time. O drug time na to. Di ba kung magkasuyop ta to una, party ang higayon. Or before ta manuyop, mag-party sa ta. So in short, kana nga butanga na link na. So nangita ang pagi ang atong utok para ikaw mabutang sa risgo. Remember, in this period
wa pa ka migamit. However, gibutang na kasi ka sitwasyon para maling kagbalik sa paggamit. Another example is a woman who reasons that it is fine to go out with her old using friends because they all know she's in recovery now and say they are supportive. Try to analyze this statement here, brothers. Ingon diri nga okay ra kuno sa babae nga magwan-uban sa iyang mga kauban tuuna nga mga manuyupay or katong ginatawag nato ng mga dragging friends kay tungod nakasayod sila nga ikaw nag-recover ka. Ikaw suportaan kanila. Po di ba dili na mao ang nahitabo sa atoa? Isa ka pinakadako nga incident nga nahitabo sa amo, brothers. Kani experience na mo niha ato nag-home visit mi sa mong pasyente ngadto sa Magallanes. Bag-o lang siyang laya gikan sa inpatient. No, pagkita siya mga amigo, uy nilaya na dai si Tikboy So sa may ginabuhat sa iyang mga amigo, gitistingan siya. Sa tabo brother, giadto siya siyang balay. Dala pangumusta kuno, brother, Tikboy, kumusta? Ang nahitabo, okay raman ko, brother. Paano? Brother, na akong butang. Sa nahitabo sa iya, ambak ang kalag. Kay tungod wa siya kaandam. So kaninga example lang daan, brother, nagmatuod nga gibutang na pug ka sa isa ka sitwasyon si mong addictive brain para pag once mo gawas ng butanga, maglisod na kag balibat. Again and again, kani nga butanga wa pay na involved nga paggamit. However, gitbutang kasi mong addictive brain para ikaw mabalik or ma-expose kag balik about sa mga triggers. Di ba katong ganina tong sa club? Ang karon mga friends, unsa man ni sila ng mga triggers na bilong brothers? Di ba? These are the external triggers. Makita ninyo. Her addictive brain convinces her she is reconnecting with old friends who say they want to help. Di ba? Ingon daw diya, adto lang dito, kay tabangan gid kasi mo mga igsuon kay kasayad gina sila nga sanik ka, nag-recover ka. Pero ang tinod is, gibutang ka ngadto kay para ma-expose kag balik. Remember, ang imong mga friends, they are trying to convince you na mabalik kag suyok. Uban o balik. Ang atong addictive brain, brother, naningkamot gid na siya kang main objective ana is bisag kas alang nga makabalik ka gamit. Okay, once makabalik ka gamit, human na pod ang tanan. Balik na pod zero. But she is also placing herself in a situation that makes relapse a distinct possibility. Diba? Kinsa man po'y buang-buang nga tao nga moadto sa kabutang nga wa gid kakasayad ko sa may tabo nimo. Pero ang utok niya, grabe ka bright. Ibutangi ka sa sitwasyon para mahinay-hinay kag exposed. Para pag naa na higayon nga ikaw matintal o ikaw mataghaag butang, maglisod na kag reduced. Understanding specific justifications to which clients are susceptible. Relapses often seem to come out of nowhere. Wa gina sa plano, brother. Di ba? For example, gisugo kag palit og pintal. Ngano mo agi mangigag og niyo? Nga pwede man ta ka moagi ra ka diri sa sentro. O di ba? Wala si mong plano. Pero gigamit ta kasi mong utok nga didto agi kay para ma-expose na pugag balik, no? However, the addicted brain of a person who has entered recovery recently is often busy making dangerous behavior seem reasonable. Ang atong utok, brother, o ang utok nga addict, grabe gig paningkam. Wa gid siya lain panarbaho sa imo kundi tintalon gig ka sa tanan yang pamaagi kahit again and again ang iya naging tumong is makabalik kag suyo.
This happens at a subconscious level. O, di ba? Using a substance as a response to a certain event like fight with a spouse or the loss of a job seems to be an automatic process, but the justification was ready, just waiting for the right set of circumstances to emerge. Yung nga may tabo, brother. Most of the time, di ba, ang atong addictive brain, naningkamot gid na siya nga matintal ka. However, ang nahitabo sa addictive brain, permente siya pilde. Kay tungod ang nagbag-o nga pasyente, gusto na gid pud straightly nga bag-o na ko. So gigamit gid niya ang rational thinking, no? Na okay na ko, di gid ko magpasa na, di ko patintal. Ngano moagi man ko diha nga pwede man ko diri, nga delikado man ko. And then, mo na ni mahitabo ang subconscious level. No, during the time nga ikaw matug na, that's the time also nga man-try na pug atake ang atong utok. Munang kabantay ka natay topic nga drug dreams because ang atong utok nangingitamot og pamaagi o nangitag laing pamaagi para lang ikaw ma-convince niya nga balik na. Because during sa subconscious level, mo ni ang time nga mo gining tinuod nimo nga desire nga wow, kagwapo ani nga tamgo. Wow, naduol na nako akong love. Uy, nga karon insertan na kasi mga adik nga. Oh, butang brother. Mo nang maglisod na pug ka. Makadumdum dayon kapag mata nimo, "Hala, unsa di ito?" So again, in any ways, ang atong addictive brain mangita gyud pamaagi. Remember this one, brothers, that clients need to understand and anticipate the situations in which they are vulnerable to relapse justification. So, dapat masabtan gid sa itong mga kliyente. Ug dapat mag-anticipate siya in every situation nga posible siya atakihon ang ginatawag na itong mga relapse justification. Ingon pa ganina, di ba? Scan of nowhere. Bisan asa ra mo gawas ang isa ka sitwasyon. Next, knowing their weaknesses in advance allows clients to halt the automatic process that leads from event to justification to relapse. So, dapat daw, brother, ang atong kita, isip ta, lahi man tag mga weaknesses, dapat makasayod ta kung sa gina siya. Kay para kung in terms nga atikihon ta or naay mga sitwasyon nga kita posible atakihon aning atong addictive brain, kantiguna ta mulihok para mulikay anang butanga. Kay even sa imong pinaka-drastic period of time, brother, despite nga wa gid kay plano mo gamit, that would make a chance sa atong utok nga, uhoy, karon kan gibuwagan ni si Robby, pwede ko ni atakihon. Kaya, di ba, kay tungod siguro sa imong time, una, natong adik-adik pa nga, mabuwagan lang kaguyab, di, suyop-suyop, dayon para malimtan ang problema. So, remember that one, brother, every one of us, nagid tayo mga weaknesses sa itong kinabuhi. So, dapat, nagid kay plano daan nga, uy, pag ako day buwagag uyab, dapat mo niya akong buhaton. Uy, namatyan kong iro. Lahi rabay kong matyag iro, kaya ma-depress dahin ko. Dapat magbantay ko. Kay ang atong utok, ng kamot nga, pwede sila matakit ako. Nga nang butanga. Addressing specific situations that might lead to relapse. Relapse justifications are hard to avoid. O, di ba, brother? Lisod ko, no? Tayo na, ilikay. Labaw na kung naaging rason. Di ba? Kanang example, gusto ka magpaniwang, lisugid kayo. Clients still may feel a physiological craving for the substance until their minds and bodies are fully healed. Remember that one, brother. Once na-involve na kagamit og drugs, ang atong utok, labaw na kung grabe kay paggamit nimo, muliki, gid na. But once you stop, ang atong utok po, naginahinay po nagbalik. Mag-heal. But while on the process of healing, brother, di gid nimo malikayan nga naaghapoy yung ginatawag nato nga physiological craving. Mangita gid siya. Ngano man, diferensya naman ang atong utok. Ba sa gara-gara pa nila, liki na. Addicted brains will try to push clients to respond to situations in ways that put them at risk. Although the justification may pop into clients' minds,
clients need to use their rational brains to resist relapse justification and choose behaviors that support recovery. So, again, no? Somehow, balik-balik lagi ng mga explanation na to, ani. Again and again, ang atong addictive brain will try everything para lang ikaw makabalik sa imong paggamit. No? But since medyo okay naman, so you should use your rational brain in order for you to protect from that being. No? Kanang mabutang nga, Jesus Maria Joseph, nakagamit ka. So tanaw na to kung effective po, kung let's say na to nga okay siya, then why not choosing it? No? Padayon. The counselor should encourage clients to recognize the justification that have worked against them in the past and find safer responses to those dangerous situations. So, yeah, of course, no? Sa itong mga brothers, daghan na sila na-encounter ng mga problema itong una, daghan na sila na-encounter ng mga relapse justification itong una. Try, atong pangutanon kung epektibo ba itong iyang mga counter itong una. If in case nga epektibo, then encourage them. Nga, bro, try to improve or try to use it again once nga moabot na po ng butanga. Clients should plan what they will say it. For example, friends they formally use with call to invite them out. Okay? Having a plan allows clients to avoid hesitating, then being cajoled into going alone. Clients should consider making a list of potential relapse situations and determining how to avoid them in the future. So, mo to akong example kanina, if you could still remember, katong nag-home visit me, di ba? Yang amigo, bibisita. Not because nga concern kayo siya. Karon, ang netabo, gitistingan di ay siya. Anyo na maton sa action ang gibuhat ko sa pasyente na to? It was really, really good. Ako siyang gi-affirm. Kay, of course, siyang gipalakaw ang pasyente nga, bro, pasaylo ako, nagbago ko. Kung pwede, hawa la lang sa dire. So, wapoy nabuhat ang amigo ni hawa pod. Same time, after that incident, ang pasyente na mo, nanawagdan siyang counselor. Sumbong siya nga. O di counselor, parang big brother niya, big brother. We called up his big brother and asked some advices. Ano yun? Yung tabo ato, sa storya tsagtarong. Ayaw git in taon kong panawag sa mga taong drug lord. Kaya, of course, unsa may ihatag anak ng mga Sus Maria Joseph, unsa may ihatag anak ng mga advice. Kundi, unsa man, ali diri brother, manuyok ta. So, for in case again and again, nga maka-encounter ka ana, dapat kita andam. So, relapse justification 1, once a person decides not to use drug anymore, how does he or she end up using again? Do relapses happen completely by accident? Or there are warning signs and ways to avoid it? So, muna mga pangutan na regarding on relapse justification. Relapse justification is a process. So, yun. Dili din na diretso-diretso, bro. Muagi giday siya og proseso that happens in people's mind. A person may have decided to stop using, but the person's brain is still healing and still feels the need for the substances. So, muna akong giingon sa inyo. If a certain person, if ikaw nga brother, gusto na magbago, ayaw pag-ingon diretso nga, di nagig ko matakdan, di nagig ko makaswip balik. Kaya ano, kaya nga atong utok pod nga medyo naigoan ng shabu-shabu, nag-start pug heal. But since nag-start pug siya heal, of course, ang ato pong utok, nag-need gihapon na siya butang. Nag-need gihapon na siya shabu. The addicted brain invents excuses. So, muna na, relapse justification. So, other term for justification is excuses. Daghay excuses ko. Sa Bisaya pa, daghay, palusot. No? Para lang nga makasuyop. That accidents can happen. You may remember a time when you intended to stay substance-free, but you invented a justification for using. Then, before you knew it, you had used again. So, no?
daghay mga palusot, daghay mga excuses nga nakaandam sa imong utok nga adik para kung in case nga unsay imong ipaagi o sa imong mga pangutana nga naabot kay nga butanga, nanay tubag diretso. Naanay mga excuses nga giandam sa imong addictive brain. So ito, one of the example is someone else's fault. Does your addicted brain ever convince you that you have no choice but to use? Oh? Does an unexpected situation catch you off guard? Have you ever said any of the following to yourself? Example, so someone else's fault. Imbis imong sayop, imong gihatag na sayop niya. O, di ba? Palusot. Excuses na sad. Example, an old friend called and we decided to get together. Oh. Diba? Grabe ka palusot, brother. Nanawag manggid si Elmer. Unya, nagsabot nga may mag-uban. Unya, unsa nitabo? Nakasuyop ni, o, diba? Why not nga ikaw lalagay mo amin nga sayop manggid na ako? Ang hitabo dire, naamanggid si Elmer nang hagad og laan. O, diba? Giandam na sa utok ang mga excuses kung in case ikaw masakpan. Ikaduha, I had friends come for dinner and they brought me some wine. So kanay murag intended ni sa mga taong mga alcoholic. Nanghagad manggid og dinner si Benedict. Unya pagkaon-kaon na mo, natingara man ko nga gipasyat man ko. Nga sa may natabo, brother. Nakasyat na inom ko. Oh, come on. Palusot na sad. Kung sa shabu pa na, nag-uban magimig dinner ni Benedict, nga natinga naman lang ko. Itagahaan naman lang kong tuter. O, sa netabo, nakatuter gig ko. O, di ba? Ingana, kaandam ang atong utok na magbuhat og mga justification. Next, I was in a bar and someone offered me a beer. Naamanggig ko sa bar. Unya, bis magtanaw-tanaw na kong manayo ng mga babae. Ipatagay may noong ko. Sa may natabo ni mo, brother. Nakainom na noon. Oh. In the first place, questioner is, nga nung naka sa bar? Nga ikaw man ta na nag-recover. Remember, ang bar is considered as a external trigger. Kung sa suyo pa na, naamanggig ko sa pungyo. Ano natinga na lang ko, gitagaan kong butang. Nasa may na sa butang, nakasuyop ko. See? Mga palusot. In the first place, nga nung naakadya nga lugar, nga kasayod ka, nga kana nga lugar, vulnerable na sa imo nga pwede ka makabalik o gamit. Next, catastrophic events. Is there one unlikely major event that is the only reason you would use? What might such as an event be for you? Catastrophic events. Yung mga wala kakaandam na mga panghitabo. Disastrous o magproblema na grabe. Kawa gid kakaandam. Sample. My spouse left me. There's no reason to stay clean. Oh, nana si rason mo suyop. Gibiyahaan manggig ko ni Labonete. Nya karon, wa ni pulos ang akong kinabuhi. Kundi mo gamit na lang ko. Oh, come on. Pangutana, maubaday dapat ang buhaton nimo kung buwagan kasi mong asawa? Dapat mangita kag way nga para makuha nimo siyang balik, dili kay isuyop. Ay nako. Kaduha, I just got injured. It's ruined all my plans. I might as well use. Na-injured magig ko. Akong trabaho, panday. Nya karon nataga ko. Di na ko kapanday. Unya, wa na ko silbi, sir. Nya tapos, isuyop na lang ko para malimtan ako kung problema. Aha, come on.
Dili na mao ang rason, brother. No, dili na mao ang tubag sa imong problema. Gipasamot pa mo imong problema. Imbis ka na ra problema injured ra in which pwede ra ma-okay, karon ibalik na po kag suyop. Balik na po sinungdanan. So, di ba no? Grabe ka bright sa atong addictive brain. Next, I just lost my job. Why not use? Oh, di ba? Nawad-an na maging kong trabaho. Asa man ka ng trabaho, brother? Sa Department of Health. Sa trabaho ni mo? Recovery coach. Yeah. Gitang-tang ko kay wako na rin niyo. Tapos, suyop na lang. Oh, come on. Do you think saktong tubag na nga mo gamit noong kagbalik? Karon kung mang-hire na pagbalik ang atong DOH, nya i-drug test mo, one of the requirements, positive ka. Do you think makuha kag balik? Wala. Gipasamot nimo ang imong problema. But again, who is attacking you? It's your addictive brain. Nya nang utok nimo, brother, gitangtang ka, kay wa kay pulos nga pagkatao. Gamitan na lang para malimtan ang problema. Gamit po ka. Nagpapildi ka. There was a death in the family. Oh, wapo kayo niyo. I can't get through this without using. Nga na nakagamit man ka, brother. Sir, vigil manggid, sir. Di na ako ma-entertain ang akong mga di na ako ma-entertain ang mga bisita. Pag di ko kagamit, ay sus Mariosep. Namatyan na gani mo, nagpagamit pagyud ka. Matugig kag tarong para pagkaugma makasilbi ka sa imong mga bisita. Dili kay suyupan nimo para lang makasilbi ka. Sus nako. Next is for a specific purpose. O gapo sab ni brothers. Has your addictive brain ever suggested, nagsuggest nimong utok nga addict, that using drugs or alcohol is the only way to accomplish something. Wow. Kuyaw, no? Mag-suggest pang utok nga, kaning buhata para ma-okay ka. I'm gaining weight. I need to simulate to control. Kaya tungod kay nanambok ka, yun yan, nadumduman mo, tuon na baya nga, pag manambok ko, magpaniwang ko, suyupan na lang nako. Oh, come on. Di pwede mag-less na lang kasi mong gikaon or mag-diet ka. Dili kay ka na ang tubag. Karon, back to zero na po imong recovery. Grabe gid ka bayat ang utok. Jo, nanambok ka. Suyupin na. Suyupog ka. Sus Mariosep, di gid na mao ang tubag, brother. Aduha. I'm out of energy. I'll function better if wa na ko'y kusog, sir. Wa na. Di na makaya. Makadumdum, gid ko ani mga brothers. Tong time nga, kusog pang drug sa Butuan. That was before Duterte. Every time nga magpa-tournament ng football sa lugar namo, matinga na lang miya mong makalaban. Di na mo undagdagan. Nga naman, nanuyop na di ay. No? Kamande ka? Sa basketball pa lang na, muambak, di na mo tugpa. Mudagan, di mo daghangin. So, yung ang mga specific purpose mo naman ang utong nga, yay, na-tournament ninyo, brother. Gamitin na. Igamit sab ka kay tournament ko, no? Next, I need drugs to meet people more easily. Kani, kuya po ni. Itong time sa nursing namo, isa mga trabaho namo itong una is, na magpabagag naong, we discussed, no? Matog community, atog hospital, mag-lecture. Nagad may mga classmates tong una nga, di, kanti mo istorya. Kasayad gid mi o kailamin niya nga, di, gid, pati, buka na lang sa baba, di ka istorya. Karon, isa ka incident. Master kay mo lecture. Grabe ka tabian. Iya tanan istorya. Ang nahitabo di ay is, bro, ano na buhat man tuloy mo? Wapo lagi. Nakasuyop di ay. No? I need drugs to meet people more. Para magpataas daw sa iyang self-confidence.
isa po ni sa mga brothers o isa sa mga classmates na mo before, i-share lang na ko niya. Itong mga time nga medyo na may mga exam, minor exams na raw, pero mintigi sa iwit, bagsak. Kung netabo, pag major exam, at top 1. Grabe ka, bright. Puno yun, utukan magitinuon to. Pumatingal, top 1. Sa'y sikreto, brother. Gamit dahil sila. So, kato mga butanga, itintal na siyang utok nga, para mo top 1 ka, suyupin na. Ikaw, sad, nagpatintal tayo ka. I can't enjoy sex without using. Ingon daw nila, brother, pag ikaw kuno tama, makapa-sexually active daw, no? Kung ikaw ito muna, kaya rin mo 1 round si misis, natinga na lang mong misis nga, uy, sa isa kagabi niabot naman lang kag 10, 12, 15, fighter gihapon. So, tingang, noon sa man nakagamit di ay. No? Kuya, usay kang utok, padumdumon gig kang, uy, para mag-enjoy ka, brother. Gamit na. No? Mo po din mga brothers nato nga very vulnerable kayo sa mga sakit. No? Sa mga sexually transmitted diseases. Kaya tungod di ay kung magtama sila, wa sila lain choice kundi mangitag babae. Yon, I can't enjoy sex without using. Grabe gid kakuyaw sa tumutok. Depression, anger, loneliness, and fear. Does feeling depressed, angry, lonely, and afraid make using seem like to answer? I like the answer. I'm depressed. What difference does it make whether I use? Oh, depressed manggig ko. Tapos, para di ko ma-depressed, gamit na lang ko. Yeah. Ay, nako, gipadako lang ni mo samot ang problema nato. Kedua, when I get mad enough, I can control what I do. Ako, sultigin ko si brother, during time katong father na ko, nga grabe gikadik. Once di makagamit si Papa, guba gid ang balay. Grabe. Bisag wa tay sa sabanta permente. So, ang ilang gibuhat, gamit. Pag humagbuhat, pag humagamit, malimtan na tanan yung ipangbuhat sa ako. It's very, very sad during that day. No? Grabe ka, drastic kayo. Next, I'm scared. I know if I use, the feeling will go away. Di ba? Grabe, mahadlok manggig ko. So, para di ko mahadlok, gamit na lang ko. Di ba? Remember mo ito, brother, itong gira dito sa Marawi? Diba? Dagan kayo mga Mauti brothers na ito in town na dito. Kanto din nga time, brother, grabe kadagan kay Shabu nga nangakuha sa ila kay para di ay ang katong mga fighters nga mga Mauti fighters dili maka-feel og kahadlok. Dili maka-feel og scared. Para kung atakihon sila gobyerno, isugid sila. So yun, para lang malimtan o para di sila maka-feel og kahadlok, gipasuyop sila sa ilang mga kauban. So same like this, I'm scared. I know if I use, the feeling will go away. Limtan na niyang kahadlok. No? Nang reporting ni mong ugma, di ba? Mga nakangay, di man ko ready. O para di ka ka-feel og hadlok, isuyupan. Ikaw sad, nagpatintal sab ka, kain hadlok kuno ka. O, sinetabo, kapalik ka gamit. If my partner thinks I've used, I might as well use. So, manggit kay perminti lang ko kasapon sa kumisis, perminti lang ko dudahan nga ni gamit ko. Kunya, sinetabo, gamit na lang po ko. Grabe na nga palusot. Dili na mao ang tubag. Kay once makabalik ka, brother, ingon pa nato, sukad pa ganina, balik na pagkas permero. Uy, nahuman di ang tanan, so diri ra ko taman, mayong hapon, mauto ang atong relapse justification. I hope na nasabtan ninyo kung unsa among gusto ipasabot. Mga brothers, amping permi kay ang atong utok nga adik, sige ra naghuwat og gigayon para ikaw makabalik. Daghang salamat.